Praise the Lord. Maayo ang Diyos ni kagabion mga igsoon. Maayo ang Diyos sa tanang panahon. Tungod kay ang Diyos, maayo ang Diyos. Ugay sama kaniya kamaayo. Amen. So dalaygon ang Diyos ni kagabion. Tungod kay siya nagahatag kanato sa lugway sa kinabuhi. Nagapanalangin, nagauban, nagasangkap, nagabantay o nagagiya sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Dalaygon ang Diyos niya na ako siya sa tanan natong mga pagpasalamat nga bisan ning adlaw nga Domingo og daghan karon ang nagahatag sa pag simba ngadto sa iya sa atong buhi nga Dios. Og daghan usab karon nga wala pa makahiadto sa ilang mga balay alampuanan or tigumanan tungod kay naapa sa panahon nga nang gitawag og general quarantine, community quarantine. So mga igsoon, mapasalamaton kita ka sa atong buhi nga Dios tungod kay ning kaghabion yatagan na usab kata og another na pud nga oportunidad aron kita magahisgot sa iyang pulong. Nga ang pulong sa Dios nagahatag kanato sa kasiguruhan sa atong kinabuhi. Nagahatag kanato og kinabuhi nga dayon. Kay mo gingon sa iyang pulong nga mosalig kita kaniya dili mulaglag kun dili makabaton sa kinabuhing wala dayon. Mao ni mga igsoon ning kagabion. Padayon kita nga magahisgot sa pulong sa Dios. Ingon nga maoy atong gikinahanglan nga ang atong kinabuhi may sibo gayod sa kabubuton sa Dios. So aniya na sab kita ako uban sa akong anak si Salmo makighinabi kaninyo. Iguti kami nga ma-invite ninyo sa pagduyog kanamo sa atong paghisgot sa pulong sa Dios. Nga mao kini atong tulumanon or kini atong programa nga the Word of Truth. O ang tema niini mao ang the facts behind the truth of your belief. So naagay daghan nga gituuhan sa tao nga mao na ang kamatuoran ug maoy gisunod kay maoy gituuhan nga mao gyud tinuod ug kamatuoran apan di kinahanglan nato nga ang tanan natong mga bulpagbuhat labi na sa related nga spiritual nga espirituhanon nga buluhaton di kinahanglan nato ang atong pagsusi sa balaang kasulatan. Tungod kay mao kana ang ato ang giya, mao kani ang ato ang gikinahanglan nga mahisibo ang atong gituuhan nga maoy kamatuoran diha sa naisulat sa balaang kasulatan. Ngano tungod kay ang pulong sa Dios gituga. Dili kini hinimo sa tao kundi iyaha gayud kini sa Dios. Ngano tungod kay ang sa sinugdan mao ang pulong. Ang Biblia pulong. Matud pa sa Juan 6 nga ang espiritu pulong og kinabuhi. So ang pulong sa Dios gituga alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, alang sa pagpamadlong ug alang sa pagmatuto. Aron ang tao sa Dios masangkapan og mamahingpit alang sa maayong magamit alang sa maayong tanang maayong buhaton. Mao ni mga igsoon nganing kagabion naga-invite ang Dios kanato nga kinahanglan nga magtuon kita ngano tungod kay sa Isaiah 5:3 o sa Usas 4:6 ang mga katawhan sa Dios ginabihag namad-an
og nangamatay tungod og mao na tungod kay nakulangan sila sa kaybalo. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan nato. Basin baya og mamad-an kita. Unsa mamad-an? Mahutwalat na naughan o giuhaw sobra sa kauhaw namad-an. Mao ni nga ang tao kung ma-dehydrate mamatay gyud siya. Tungod kay walay kahibalo, walay kay kabangdagan. Do na may kahibalo apan dili enough nga maka-sustain sa imong gikinahanglan. Mao ni mga igsoon ning kagabion, atong gikinahanglan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nga kinahanglan nga ang atong pagatun-an mao ang kamatuoran. Kay ang atong bersikulo, ang kamatuoran mao'y magahatag kanato sa kagawasan. Dalaygon ang Dios ni anak mga igsoon nga tuguti kami nga makigduyog kamo kanamo ning atong buluhaton karon, ning atong tulumanon ang programa karon nga himuon nato nga ipasulod og welcome nimo ang pulong sa Dios diya sa imong kinabuhi uban sa inablihan nimo nga kasing-kasing nga magmanidangwaton sa pulong sa Dios uban sa kalipay. Mao ni mga igsoon ning kagabion. So kagabi nagahisgot kita may tungod sa wickedness of sin og sa pagkadili matinuohan og natong gihisgutan nga bisan kadtong wala pa magtotoo og dili pa magtotoo og niadtong mga nanagpanoo og nagaalagad sa Dios nga nagpaila nga nagalagad sa Dios apan walay kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Matod pa sa atong gibasa kagabi nga ang tao nga naglimod sa iyang pagtuo labi pang dautan kaysa dili magtotoo. Mao ni mga igsoon, mao kini ang labi nga sakit pamalandungon alang sa usa ka tawo nga nagpaila nga siya alagad sa Dios. Apan di ay wala niya gamita ang iyang pagtuo. Nahimo hinuon siya nga labi pang dautan kaysa mga dili magtotoo. Mao ni nga og usab sa mga dili magtotoo nasayod o gipahibalo ang tanan nga ang alang sa mga dili matinuohon ang ilang bahin mao ang linaw nga kalayo. Mao ni nga atong gibasa ang pulong sa Dios nga nagahisgot sa maong commandment sa Dios nga sayang Great Commission nga mao ang pagpangwali. Pagwali sa maayong balita. Tibuok kabuhatan. Ang mutuo og magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Apan sa baong bautismo atong naisgutan nga adunay dakong kalainan sa bautismo nga iya sa pagsumay sa sugo o sa bautismo sa pagsugot sa sugo uban sa pagsabot. So anaa ang grasya o ang disgrasya. Mao kanay atong gisgutan kagabi. Ngano kay ang magabautismo sa sumay mao kana ang disgrasya tungod kay imong gikuhaan og katungod ang Dios nga mao'y magabautismo sa Espiritu Santo. Og ang bautismo sa pagbautismo sa Espiritu Santo buluhaton og katungod sa Dios ang magabautismo ni anak dili iya sa tao. Amen. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan nato gyud nato nga maoy kinahanglan magsusi gayud kita diha sa pulong sa Dios. Ngano tagna nadaan ni Juan Bautista ang mao ang mag-uuna ni Ginoong Hesus nga bisan pa sa pagbitbit sa sapin sa iyang mga tiil dili siya takos og ang naulahi kaniya kung ato pa si Ginoong Hesus siya ang magabautismo sa Espiritu Santo o sa kalayo. Amen.
So mao ni mga igsoon, og ang Mateo nagtugan nga mas mapasaylo pa ang pagpasipala sa anak sa tao kaysa pagpasipala batok sa espiritu, dili gayud pasayloon. Mao kini mga igsoon ang disgrasya nga ang imong tumong mga lagad sa Dios apan wala masibo sa kamatuoran ang imong bahin, mao ang linaw nga kalayo. Mao ni nga kinahanglan gayud nga magtuon gikan sa Dios. Mao na nga ngano man kay ang atong kung kita nagatuo og mao ka ng tinuod, dili ka na mao ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran ani gayud og gibuhat may tungod sa kapasayloan sa sala, sa paghugas sa sala og sa kaluwasan. Nagingon ang Kolosas 3 nga buhata ang tanan pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Sa pulong ug sa buhat, buhata ang tanan pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Amen. Ang bautismo pulong ug buhat. Dili kana buhat lang, kundi anaa ang pulong. Ang pulong mao kana ang pinaka-importante. Tungod kay ang pagbuhat nimo mao ang pagtuslo nga nagkahulugan nga gilubong ka uban ni Kristo. Nakaambit ka sa kamatayon ni Kristo. Apan ang pulong nga sugo sa Dios nga magabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kana siya mao ang gituman sa mga apostoles uban sa buhat og pinaagi ni ana gibuhat nila ang tanan pinaagi sa ngalan ni Kristo. Mao ni mga igsoon ang dakong kalainan. Kinahanglan nga atong masabtan kay kung dili nato masabtan og dili nato panumbalingon ang kamatuoran, magaani gayud kita. Dunay panimalos ang Dios alang sa mga tawo nga dili tinuod. Mao na mga igsoon atong ibutang sa siguro ang atong kinabuhi. Ingon nga naninguha kita og kaluwasan, pakyas. Mao kini hinungdan, usa sa hinungdan ngano nga dili wala dawata sa Dios sa Ginoo diha sa Matthew 7:21-23. Nga nagaingon siya, dili ang tanan magatawag ka nako Ginoo, Ginoo, nga makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang nagatuman sa kabubuton, kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga ana sa langit. Unya nagaingon sila, di ba Ginoo, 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 nagahimo man ako mga milagro tungod sa imong ngalan. Naghimo nangayo kami mga masakiton tungod sa imong ngalan. O nagapropesiya kami tungod sa imong ngalan. Apan ang subo o malandungon ng igsoon, nagabautismo sila ng Espiritu Santo. Nagabautismo sila sa nagabuhat sila sa dili ilang katungod ug walay taong nga gitahasan sa pagbuhat niya. Muni nga dunay gyoy disgrasya. Og sa maong bautismo nga sumay, walay bisan usa ka bersikulo nga magapamatuod nga ang magapagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo adunay kapasayloan sa sala. Nga og adunay paghugas sa sala. Og dunay kaluwasan. Amen. Wala gayoy mabasa nimo diha sa Biblia. Mo ni mga igsuon nga angay nato kining pamalandungan. Ayaw himua nga imong dapigan ang imong garbo sa pagpanalikod sa imong pagtuo. Kay ang tanang garbo kontra kana atubangan sa Dios. Nagaingon ang unang Juan 2 nga ang ayaw paghigugma ang butang sa kalibutan. Unsa ang mga butang diha sa kalibutan? Ang pangibog sa mata, pangibog sa anod o garbo sa kinabuhi. Ayaw himua mga igsoon nga imong dapigan bisan og nasayod ka na nga kana dili sibo
ug walay bisan usa nga magapamatuod nga ikaw nga pagkabautismohan niya na napasaylo ang imong salud. Wala. Mo ni mga igsoon gikinahanglan gyud nato masayran tungod kay kining atong pangalaga sa Dios, mo kini ang atong tinguha nga makaangkon kita sa saad sa Dios. Mo kana ang saad sa Dios. Nagabisan pa nagaingon ang unang Pedro kapitulo 1 nga nagaingon siya dito nga bisan pang mga manulunda nangandoy sa pagsud-o nga ikapadayag na unya sa kaloyang panahon ang kaluwasan alang kanato ug ang mga manulunda nangandoy sa pagsud-o. Mao ni nga gikinahanglan nato kana dili kana tumo-tumo kun dili tinuod gayon nga adunay giandam ang Dios alang kanato. Matud pa sa mga chapter libro nga bisan pa mga propeta nagpakisusi o nagpakisayon kung unsang panahon na o kinsang natawhana ang gitagan-an sa Dios o ang maong pagpakisusi kundili kita nga nag-alagad sa Dios ko. Kadtong nag-aalagad nga misunod sa iyang kabubuton, maura na'y gikinahanglan alang kanato ang pagsunod. O kung imo mang panalipdan tungod kay mao kana ang inyong katudloan, ayaw himuang ang inyong sikta, ayaw himuang ang imong relihiyon o grupo, himuon nimo nga ginharian. Kay bisan mismo si Ginoong Hesus giingnan siyang Pilato, hari ka ba diay? Sumala sa imong pamilya, ako hari, apan dili ni ining kalibutan. Kay kung niini pang kalibutan na, makig-away ang akong mga katawhan. So dili kay ang atong gingharian, dili dinhi tuwas langit, ug ang hari nato mao si Ginoong Hesus. So kung imong himuong gingharian ang imong relihiyon or ang imong siktang grupo, may sama ka sa panahon ni Propeta Samuel nga ang mga ansyano sa Israel nagakahiusa og miadto kang Samuel nga nagapang ni-request niya kinahanglan nga hatagan mo kami og hari sama sa uban nga mga nasod. Og nag-ampo si Samuel sa Dios og niingon ang Dios, buhata ang ilang gipangayo kay ako ilang gislikway nga ilang hari og nangita sila og hari nga sama kanilang tao. Maingon ni anak mga igsoon, usa ka na kadakong kapanag-ingnan kanato. So kinahanglan nga ang matag usa nga naninguha sa kaluwasan. Nagaingon ang Biblia, sa langit, dinhi sa yuta, og ilalom sa yuta, ang tanang tuhod magapiko, og ang tanang dila magasugi. Kinsay sugod ang Dios sa Ginoong Hesus nga atong Ginoo. Mao na mga igsoon, hari ang atong Dios alang kanato og didto sa iyang gingharian nga iyang gitagana alang sa iyang mga katawhan, mga anak nga nagasunod subay sa iyang kabubuton. Mao ni nga gikinahanglan nato sa atong kinabuhi karon mga igsoon. So kana na kun dili nimo maigo ang kamatuoran, hinumdumi mga igsoon, sa daghang sanglitanan sa Bible karakter, ako nasab kaning balikon nga si Moses bisan sa 40 ka tuig niyang paglibot-libot sa kamingawan tungod sa yutang saad nga gihatag sa Dios sa mga katawhan sa Israel. Siya nga nagdala sa maong nasod gawa sa Ehipto, siya wa ma-qualify nga ni sulod.
sa gamay lang nga butang nga iyang sityo. Si Esau, tungod lang sa gamay nga kaayo nga hinungdan, tungod lang sa iyang tiyan, ang iyang katungod sa iyang pagkamagulang, gibayluan lag usa ka panaksan nga pagkaon. Si Ananias ug Safira, tungod lang sa iyang saad nga iyang ibaligya ang iyang kayutaan, katigayunan, kay iyang ang halin iyang ihatag aron maitabang sa paggastos sa bulaton, ug wa niya tumana, diha gipatay siya sa Dios. Mo ni mga igsoon, ang Dios dili maluoy mulaglag sa mga tawo nga dili matinuod og masinupakon. Mao na nga sa atong daghang sangitanan, kinahanglan nga maniguro kita sama sa pagkasigurista ni Jacob. Iyang gihatag ang pagkaon siyang igsoon, pero ubos sa kondisyon. Ang imong katungod, ako na. O sa diyang nakigbugno siya sa manulunda dito sa Penuel, bisan gibalian ang iyang tampihak, wala gayod niya buhii ang manulunda. Hantod niya siya gipanalanginan. O gipanalanginan siya o ang panalangin sa Dios asa manulunda. Mahit na hitabo gayod kini. Unsa imong pangalan? Jacob. Dili ka na pagatawgon sa imong ngalan. Pagatawgon ka na sa bag-o imong ngalan. Unsa ang ngalan Jacob? Nahimong Israel. Mao ni mga igsoon, gikinahanglan nga nag-ingon ang pulong sa Dios nga panlimbasugi ang imong pagkatinawag ug pagkatinili. Panlimbasugi ang imong kaugalingong kaluwasan uban sa pagkadlok ug pagturo. So magapadayon ta og tapos dinhi magabasa kita ang pulong sa Dios. Og tapos niini mao kini ang magampo kita o magapadayon kita sa atong pagbatbat sa pulong sa Dios. Atong basahon ang ikaduhang Timoteo 2:15. Ingon nga mo'y atong sangitanan sa pulong sa Dios. Ikaduhang Timoteo 2:15 nga sulat. Paningkamuti pag-ayo sa pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Ingon nga yang nahimut-an usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo sa pulong. Nagampo kita. Amahan na mo nga langit nun. Dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, salamat. Salamat kayo sa imong kaayo grasya. O panalangin nga imong bubo ka na mo sa tubok adlaw, sa tubok damong kinabuhi. Ginoo, salamat sa lugway sa kinabuhi. O salamat nga din ikaw nagahatag no sab ka na mong laing kaygayunan. O nagahatag ka ni ini mo ang oportunidad. Aron ang imong pulong God mo spread ngadto sa bisan asang dapit dinhi intiro naon sa iyo. Ginoo himuha nga ang imong pulong uban sa mga katawhan nga nagaduyog kanato, uban sa ilang kasing-kasing nga badinawaton ug uban sa pagdawat diya sa kalipay ug sa pagbuhat niya. Ginoo, ikaw magapamulong ng kagabi. Ang imong gahom, imong ipalihok sa matagusa. Nga ikaw gayod magapanalangin sa matagusa o magahatag sa mahait nga panabot alang sa matagusa. O ang kaalam o kahibalo. Nga imong ibukbo gayod gikan kanimo amahan aron ang matagusa kanamo. Mahayagan sa imong pulong o moabot ang kamatuoran. Dalaygon ka Lord nga magatabang ning kagabion og salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Nagayon ang pulong nga atong gibasa mga igsoon. Paningkamuti pagpakita sa imong kaugalingon atubangan sa Dios.
paningkamuti pag-ayo sa pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios. Pero sa English, study to show thyself. Study, wala niyong paningkamuti. Study to show thyself. Approve unto God. Lahira. Pero ang giingon sa Biblia, paningkamuti pag-ayo sa pagpakita sa imong kaugalingon diya sa atubangan sa Dios. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. A workman that needeth not to be ashamed. Tugma. Og nagay nga magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Og sa English lahi na po. Rightly dividing the word of truth. So mao kini mga igsoon nga kinahanglan ang usa ka magtatrabaho or si bisan kinsa kanato. Kinahanglan nga magapaningkamot sa atong kaugalingon nga magapakita sa Dios sa atubangan sa Dios. Nga magatuon nga magapakita sa atong kaugalingon og aprubahan nga diya sa Dios. Approve of God. Oh. Gikauyunan diya sa Dios. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulan. Nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Apan sa English, rightly dividing the word of truth. Walay tudlo, walay teach. Rightly dividing the word of truth. Nga naman, tungod kay in every aspect, there is truth. Amen. In every aspect, dunay kamatuoran ni anak. O in general, isa lang ang kamatuoran. Ang Diyos, si Ginoong Hesus mooy kamatuoran. Siya ang nag-angkon nga kamatuoran. But in every aspect, sama sa atong gisgutan, nga ang kamatuoran may tungod sa bautismo. Nga naman, nga nung doon na may kamatuoran may tungod sa bautismo in biblical way or in biblical kanang lagi pamaagi tungod kay adunay bautismo nga walay sa atong gikaisgutan nga walay referensya sama sa bautismo nga gibuhat sa mga apostoles. Ingon nga nagasunod og nagasugot, nagatuman sa sugo sa Dios. Mo ni mga igsoon, mao kana ang atong gikinahanglan. Nga aduna kitay giuluhan the facts behind the truth of your belief and the word of truth. Tungod kay ang kamatuoran mao man ang magahatag kanato sa kagawasan. Amen. Oh, og ang pulong sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon sa atong kapanahonan karon, sukad pa sa una sa atong pagkamatngon og buot. Sukad pa sa una sa atong mga ginikanan sa itong mga ginikanan sa itong mga apungan, mauna ka na ang atong nadungog. Unsa man nga ang atong gibuhat nagasunod-sunod kita sa ilang gibuhat nga walay kamatuoran dinhi sa Biblia. Ang atong pagabuhaton mao ang biblical procedure. Biblical procedure. Kay nag-ingon ang pinadayag, dili nimo pagadugangan ang pulong sa propesiya, basahon sa propesiya. Kay kun imo ka ng pagadugangan, ang imong hampat pagadugangan sa. Og dili nimo kuhaan ang kulangan ang pulong sa propesiya. Kay kun imo ka ng kuhaan, ang imong bahin kuhaan sa. Mao na mga igsoon nga gikinahanglan, silyado gayod. Sige, basa.
Pinalayag Kapitulo 22, versikulo 18 ngadto sa 19. Akong pasidanan ng tanang magapatalinghog sa mga pulong sa propesiya niining basahona. Kung adunay magadugang niinig bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahona. O kung adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi og diha sa balaang syudad nga gisgutan niining basahon. Amen. Mao na mga igsoon nga gikinahanglan gayud nato sa atong pagbuhat, kinahanglan nga magasusi kita diha sa Biblia. Kung nasibo ba ang atong gibuhat or wala, tungod kay nagaingon ang Biblia, silyado ang Biblia, nga bisan pa ang manulunda mo naog o bisan pa ang mga apostoles mo balik nga magwalig maayong balita nga supat na sa ilang gikawali, ipatunglo siya. So kinahanglan nga masibo gayon sa Biblia. Mao na nga nag-ingon si Ginoong Hesus sa 28:19. 11:29 nabali. 11:29 sa Mateo. Unsa ang giingon ni Ginoong Hesus? Isangon ninyo nga akong yugo diha kaninyo og pagtuon kamo gikan kanako, kay ako maaghop og magpaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag. Isangon ang akong yugo og pagtuon kamo gikan kanako, kay ako maaghop sa kasing-kasing og makakaplag kamo og pahulay sa inyong kalag. Makakaplag og pahulay sa inyong kalag. Pero og dili magtuon gikan sa Dios, gikan ni Ginoong Hesus, walay pahulay ang kalag. Nganuman, tungod kay alang sa mga tao nga dili matinuohon ang iyang bahin mo ang paghiadto sa linang nga kalayo. Adlaw gabi pagasakiton ka. So wala gyud pahulay. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan nga magtuon kita gikan sa Dios. Nganong kinahanglan man magtuon? Isaiah 5:3. Tracy? Pusa nga akong katawhan, Tracy. pusa nga akong katawhan, ginabihag tungod sa kakulang sa kaalam, o ang ilang halangdong mga tawo nangamatay sa gutom, o ang ilang panon sa katawhan gipangmad-an tungod sa kauhaw. Yun sa ito pong istorya, ginabihag tungod sa kakulang sa kabalo. Ginabihag. So, ang ilang mga halangdong tao, hindi pang mad-an tungod sa kauhaw nga naman, tungod kay kulang sa kaibalo. O ang Osyas, basa, 4:6. Ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Tungod kay imong gisalikway ang kahibalo, igasalikway ko usab ikaw. Aron ikaw dili mahimong saserdote kanako. Sanglit imong hingkalimtan ang kasubuan sa imong Dios, ako usab mahikalimot sa imong mga anak. Kinahanglan gyud nga magtamod sa kasubuan sa Dios. Kay kung dili ka magtalumod o magasalikway kaniana, ginabihag ang iyang mga katawhan. Tungod kay nagasalikway sila sa kahibalo. Mo na mad-an, gibihag o gilaglag. Mao ni mga igsoon nga kinsa man ang gusto nga malaglag, kinsa man ang gusto nga mabihag, walay gusto niya. Mao ni mga igsoon ang imbitasyon ni Ginoong Hesus, umari ka mong tanan kanako,
og pagtuon isangon ninyo ang akong yugo og pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop sa kasing-kasing. Oh. Mao na nga gikinahanglan nato kana nga atong pagabuhaton. Nganong magtuon man tungod kay gikinahanglan kana alang sa matag usa. Kolosas kapitulo 2 bersikulo 2 nito sa 3. Aron ang ilang kasing-kasing mamalig-on sa diha nga batagi kini sa gugma aron makabaton sila sa tanang kadagaya sa kasaligan nga pagpanabot ug kahibalo mahitungod sa tinago sa Dios. Ang tinago nga mao si Kristo kag kinsa natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo. Amen. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan gyud nga ang tinago bisan pang matinago sa Dios madayag dinhi sa matag usa kanito. Og kining atong paghisgutan gitsunod-sunod gayud kini sa mga katawhan gikan sa atong mga kanunuan nga walay pagsusi sa balaang kasulatan apan atong gisunod ug wala ta masayod kung unsa ang kahulugan. Mao ni mga igsoon nga kinahanglan gayud nato nga atong basabtan ang pulong sa Dios. Kano kinsa man ang atong panag-ingnan? Ang atong panag-ingnan kinsa? Juan 13:15. Kay usa ka panag-ingnan ang akong gihatag kaninyo aron nga kamo usab kinahanglan magabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. Si Ginoong Hesus ang niingon, usa ka panag-ingnan ang akong gihatag kaninyo. Usa ka panag-ingnan, unsay ka panag-ingnan? Siya ang atong model. Siya ang atong pattern. Mo ni mga igsoon, ako magama gani kog design kay fabricator man ko. Magama gani kog design kinahanglan magama kog usa ka sample nga mo fit gayud sa iyang design. Og sa dihang mahimo na nako ng sample mga igsoon ang akong giunang gama nga ma-perfect siya. Mao katoy akong gamon nga panag-ingnan. Mao katoy gamon nako nga sample para ang matag usa nga akong pagabuhaton sibo niya. Mo ni nga gikinahanglan gayon nga aduna kitay paton. Kinsa ang atong paton? Si Ginoong Hesus. Siya ang atong panag-ingnan. Kay mao kana og ikaduha na tong panag-ingnan kinsa? Unang Korinto 11:1-2. Magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagamaawaton kay Kristo. Ginadayeg ko kamo tungod sa inyong paghandom kanako sa tanang paagi ug sa pagbantay sa akong mga pagtulon-an ingon sa akong pagbilin niini kaninyo. Amen. Magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagamaawaton kang Kristo. Kinsay nag-ingon? Si Apostol Pablo. Mao kana ang apostoles sa mga hintil. Mao kana ang pinadala sa Dios para sa mga hintil. Og siya ang atong nahimong apostoles tungod kay siya ang pinakataas og lakaw sa panahon sa iyang pagministro. Mao kana si Apostol Pablo. Nga gikinahanglan gayud nga nagaingon siya, magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagamaawaton kang Kristo. So, gikinahanglan nato mga igsoon sa unang lakang sa atong kinabuhi. Unsa ang unang tikang sa atong kinabuhi? Mao kini nga adunay daghan nga sayop gayud nga katudloanan nga atong giawat o gisunod-sunod nga walay pagsusi sa Biblia. O nagaawat lamang kita nga nagaingon dito nga mao kini ang atmo gibuhat sa among ginikanan sumo po ni among pagabuhaton kay ngano nagakinabuhi kita uban sa tradisyon. Kung magisgot kita tradisyon mga igsoon, binuhat ka na sa tao.
Kung magahisgot kitag tradisyon, wala ka na siya'y kapasikaran sa kasubalaan kasulatan. Ngano, kay ang tradisyon mugna sa huna sa tao. Ug dili ka na gikan sa balaan kasulatan. Mo'y giingon ni Ginoong Hesus sa Marcos City. Basa. Marcos Capitulo City, Capitulo City nga sulat. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang ang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tawo. Oh, klaro. Kawang lamang ang ilang pagsimba diri kanako. Sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimong tao. Gipakadoktrina. Mo'y ilang doctrine is the backbones of all teaching and preaching. Mao ka na ang dugukan sa imong pagtudlo o sa imong pagwali. Mao ka na ang imong pundasyon sa imong katudluanan. Pero unsay giingon ni Ginoong Hesus? Kawang lamang ang inyong pagsimba diri kanako. Sanglit sa inyong pagpanudlo, inyo mang gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimog tao. Kalagdaan nga hinimog tao nga walay kapasikaran sa balaang kasulatan. Si Ginoong Hesus mismo ang nagasulti ni ana. Mao na nga gikinahanglan nato nga magmaawaton gyud kita kaniya. Unsay laing bersikulo? Filipos 3:17. Filipos 3:17. Mga igsoon, panag-usa ka mo sa pag-awat kanako. Kung timan ininyo sila nga nagawi sa ingon, sumala sa sulundon nga inyong nadawat kanamo. Klaro kayo? Mga igsoon, panag-usa ka mo sa pag-awat kanako. Si Apostol Pablo na yun. Og timan ininyo sila nga naggawi sa ingon, sumala sa sulundon nga inyong nadawat kanamo. Dili sulundon nga ginimo og tao. Ngano? Kinsa ang giawat ni Apostol Pablo? Si Ginoong Hesus, si Ginoong Hesus Kristo mo iyang giawat. Magmaawaton kamo kanako, maingon nga ako nagamaawaton kan Kristo. Busa mga igsoon, panag-usa kamo, kinahanglan magkahugop kita. Magkausa kamo, panag-usa kamo sa pag-awat kanako. Dili kanako kang Apostol Pablo. Og timan-in ninyo sila nga nanaggawi, nga nanagbuhat sa ingon sumala sa sulundon nga inyong nadawat kanako. Mo ni mga igsoon nga gikinahanglan nato nga pagabuhaton, ingon nga naninguha nga makabot nato ang kamatuoran. Amen. Kay kung dili ka na nato pagabuhaton mga igsoon, layo kas kamatuoran og nagabuhat ka sumala lamang sa imong nadawat og nadungog nga walay pasikaranan dinhi sa balaang kasalwatan og nagaingon si Ginoong Hesus, kawang lamang ang imong pagsimba dito. Unsay kawang? Walay kwenta, walay pulos, walay silbi. Useless. Sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimo og tao. Daghan karon nga mo buhat nga walay pagsusi sa Biblia. Kinahanglan gayud kita nga magabuhat sumala sa gipasunod kanato sa mga apostoles. Kaya nagayon sa dinyo 4:9. Buhatan ninyo ang inyong nakatunan og nadawat, og nadunggan og nakita kanako, og ang Dios sa kalinaw magauban kanimo. Buhatan ninyo ang inyong nakatunan, nahibal-an, og nadawat, og nadunggan.
nakatunan, nadawat ug nadunggan. Og nakita kanako ug unsa ang imong nakita nga Apostol Pablo nga iyang gibuhat. Og ang Dios sa kalinaw magauban kaninyo. Ang Dios sa kalinaw magauban. Amen. Pero og dili ka magabuhat niya na, dili gayud magaabot ang kalinaw nga gikan sa Dios kanimo. Ngano? Tungod kay wala ka mosunod sa kamatuoran. Wala ka mosunod sa gikatudlo sa inyong nadunggan, sa inyong nakita og nakatunan. So walay kalinaw nga gikan sa Dios nga imong madawat. Mao ni nga gikinahanglan kini nato ang pagsusi sa balaang kasulatan. Kay kung dili nato pagasusihon, sigurado ko mga igsoon, may sama kita sa mga katawhan nga giingon ni Propeta Isaias nga ginalaglag. Kang Propeta Oseas, ginabihag ang ilang tao, mga tao nga lang doon namad-an o ang uban na namatay. Mao ni unsay buot pasabot niyan. Kung dili ka man mabihag ni bisan kinsa, mabihag ka gayon sa katudloanan sa yawa. Unsa ang katudloanan sa yawa? Mao ang katudloanan sa yawa ang tanang baka. Ang tanang dili makita nimo sa Biblia. Juan 8:44. Siya kinsa gikan kamo sa amahan. Kamo gikan sa Oh. inyong amahan nga mao ang yawa. Hmm. Ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya may usa ka mamumuno sukad pa sa sunugdan. Ug siya walay labot sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inigpamakat niya, siya magasulti tukma sa iyong kaugalingon. Kaugalingon kinaiya kay siya bakakon man. Ug mao ang amahan sa mga bakak. Mao na mga igsoon. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Oh. Kinsa ang yawa? Mao ang amahan sa tanang bakak. Unsa ang bakak? Wala diha sa kamatuoran. Ngano unsay banday ang yawa? Mao kini ang giingon. Gikan sa amahan nga mao ang yawa. Og ang inyong tingaw mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Kinsa ang amahan? Mao ang yawa. Siya mao'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan. Mamumuno. Unsay mamumuno? Murderer. Kriminal. Sukad pa sa sinugdan. Og siya walay labot sa kamatuoran. Ngano man tungod kay siya bakakon man. Matod pa din walay labot sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inagpamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaya. Kinaiya yun ay kinisyawa ang pagkabakakon. O wala gayoy tinuod sa iya. Walay pulong sa kamatuoran. Walay pulong sa kamatuoran. Dunay tinuod niya. Unsa ang tinuod niya? Ang tinuod niya, bakakon siya. Amen. Mao kana ang tinuod. Pero ang kamatuoran wala gayod kaniya. Busa nagaingon siya. Kay siya bakakon man og mao ang kay siya bakakon man og mao ang amahan sa tanang bakak. Mao na mga igsoon. Kung magahimo kita sa mga butang na tradisyon, sa mga butang na walay kapasikaran gikan sa balaang kasulatan, ang atong pag-ila nga ang atong amahan mao ang Dios. Mao si Ginoong Hesus. Nasayop ka tungod kay ang tanan nga kalagdaan nga hinimog tao
wala gayod pagailiha sa Dios. Kawang lamang ang inyong pagsimba diri kanako. Sanglit inyo mang gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimog tao. Amen. Sa inyong pagpanudlo, gipakadoktrina o sa pagkadoktrina, gipasunod o gihimong tulumanon alang sa matag usa. Mao kada ang doktrina kinahanglan imong sundon, pero dili gikan sa Dios kun dili gikan sa tao. Og ang tao anak sa yawa nga mao ang amahan sa panambato. Mo ni mga igsoon, walay sakit alang sa matag usa nga nagtinguha o nagdarhom nga siya anak siya sa Dios, og sa iyang pagbuhat nagabuhat siya nga ang iyang kasing-kasing og ang una-una nagahatag siya paghimaya sa Dios apan sa iyang pagbuhat kawang diay wala ila. That's why niyon sa Ginoong Hesus, pahawa ka mo mga mamuhat og dautan, wala ko gayud kamoy kaila nga naman tungod kay inyong gipakadoktrina ang mga katudloanan nga iya sa tao. Sanglit sa ilang pagpanudlo, ila mang gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimong tao. Tradisyon. Mao kana ang tradisyon. Og sa atong nasod lang perti daghanang tradisyon. Nagahisgot kita sa niagi, dunay mga month nga daghang tradisyon. Halos kada buwan dunay tradisyon. Tradisyon nga i-celebrate sa mga tao. O magpasalamat po sila sa Dios, pero walay kabasihanan sa pulong sa Dios. Muni nga kinahanglan atong siguraduhon ang atong pagpangalagad sa Dios. Nga gikinahanglan nga bisan sa pagsugod nato sa pagkinabuhi or sa paghimugso nato, ingon nga mga tao nga mga anak sa mga tao nga nangalagad sa Dios, kinahanglan sugdan nato sa pagbuhat nga mahisibo sa kabubuton sa Dios. Si Ginoong Hesus ang atong panagingnan. Sa iba sa 2 Tesalonica 2:15. Usa, mga igsoon, magbarog kamo nga mga malig-on o humawid kamo sa mga kalagdaan nga among gikatudlo kaninyo pinaagi sa pulong nga gisulti o pinaagi sa sulat. Busa mga igsoon, ha? Busa mga igsoon, magbarog kamo nga mga malig-on o humawid kamo sa mga kalagdaan nga among gikatudlo kaninyo. Mga kalagdaan nga gikatudlo kaninyo. Disaman sila gitudlo nato. Disagikan ang gitudlo sa mga apostoles. Hinumdumi mga igsoon, nag-ingon si Apostol Pablo, magmaawaton kamo kanako. Maingon nga ako nagamawaton kay Kristo. O buhatan ninyo ang inyong nakatunan, nakita. Ha? Nagikan kanamo tungod kay kanang maong mga buhat o kanang atong nadungog og nakatunan og nakita, gikan kana sa atong pattern nga mo si Ginoong Hesus. Mo na nga humawid kamo sa mga kalagdaan nga mao nga among gikatudlo kaninyo. Pinaagi sa pulong nga gisulti o pinaagi sa gisulat. Mao ni mga igsoon nga nagaingon ang pulong sa Dios nga gisilyuhan gini Apostol Pablo, wala siya lain nga gihatag kadtong mabasa o masabot. Klaro kay na. Wala basa. Kaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 13 ginasulat, kay kami walay laing ginasulat kaninyo gawas sa inyong mabasa ug masabot, ako malaumon nga unta inyong masabtan sa hingpit. Si Apostol Pablo malaumon nga unta atong masabtan sa hingpit. Walay lain nga gikahatag kanato kadtong mabasa ug masabot.
Kung dili mabasa, dili ta makasabot. Pero ang atong kuhaan og pagsabot kadtong wala masulat og walay mabasa pero atong gisabot nga mo'y atong gisunod. Ngano tungod sa tradisyon. Mo ni mga igsoon og mahimo hinoon nga kawang lamang ang atong pagsimba sa Dios tungod kay atong gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimog tao. Sayang ang atong pagpangalagan. Nagingon ang pulong sa Dios nga kung kita magmalig-on, magmadagayaon sa iyang mga bulaton, barog nga malig-on dili matarog. Sa kanunay magmadagayaon diya sa iyang mga bulaton kaysa nasayran na ninyo nga ang inyong pagpangabudlay dili gayod makawang apan dakong kakawangan mga igsoon tungod kay imong gibuhat ang mga buluhaton nga dili makita sa balaan kasulatan tungod sa maong tradisyon nga mugna sa tao. Mao na nga gikinahanglan nato kana nga pagabuhaton ang pulong nga ania sa balaang kasulatan og ang atong pattern mao si Ginoong Hesus og ang mga apostoles. Mao ni nga sige, basa. Buhat 5:29. Apan si Pedro ug ang mga apostoles mitubag nga nag-ingon, kinahanglan mo'y among unahon pagsugot ang Dios inay ang mga tawo. Mao ni mga igsoon, mo'y atong unahon pagsugot ang Dios inay sa mga tao noon. Nganuman kay kun imong sundon ang Dios, may giingon sa Biblia, mo'y unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatay. Amen. Kay kining tanang butang igadugang ra kami. Mao na nga gikinahanglan nato nga atong sabton ang pulong sa Dios og susihon nato kung kining atong gibuhat o kining atong gituuhan nga maoy kamatuoran nga sa atong pagsabot. Sibo ba sa balaan kasulatan? Kay kung dili o dili nimo pagabuhaton ang pulong sa Dios nga mo'y nagatug-an sa kamatuoran. Nagaingon ang 2 Tesalonica 3:14, kung aduna may magadumili sa pagtuman sa among ginatugon ni sulata, timan kanang tawana og dili na kamo magpakigharong kaniya aron siya mubati sa kaulaw. Ha? Timan kanang tawana kung aduna may magadumili sa pagtuman sa among gitugon ni ining sulata. Klaro kayo, gitugon ni ining sulata. Ngano kay walay lain nilang gibuhat kadtong gisulat og masabot. Og si Ginoong Hesus mismo nag-ingon, kawang gyud ang imong pagsimba kung ang imong gibuhat, ang imong gisunod og ang imong gituman kadtong mga doktrina nga kay gihimong kalagdaan lamang sa tao. Inimong tao. Muna nga giyon tiban-in ninyo kanang tawana og dili na kamo makigharong kaniya aron siya mubati sa kaulaw. Praise God. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Ang pulong sa Dios nagatug-an gayud kanato sa kamatuoran. Ngano ang pulong sa Dios gituga nga adunay may kapuslanan. 2 Timoteo 3:15 ug sa 16:17. Basa. Gituga Og nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tawo sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Mao ni mga igsoon.
Nagaingon diri sa 15, og nga sukad sa imong pagkabata. Nagahisgot kita og pagkabata. Sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Nga makagagahom sa pagtudlo kanimong ngadto sa kaluwasan. Makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Kung dili ka motuo kang Kristo Jesus, wala gayon ikay kaluwasan. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung ikaw wala man makasabot o wala ka masayod nga kanang imong gibuhat, wala diha sa Biblia, walay kapasikaran o referensya sa Biblia, sa balaan kasulatan, gituga ang pulong sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Nag-ingon si Ginoong Hesus atong gibasa ganiya sa Mateo 11:29, pagtuon kamo gikan kanako kay siya maaghop sa kasing-kasing og makakaplag kamo kapahulayan sa inyong kalan. Nag-ingon diri ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. Kung ang imong buhat dili sibo, tudluan ka o badlungon ka. Kung badlungon ka, kinahanglan magmadawat. Kung tudluan ka, ikalipay nimo nga tudluan ka. Ngano ang knowledge? What is knowledge? Knowledge is information. Oh. Makuha nimo ang kahibalo pinaagi sa pag-gather nimo og mga impormasyon og sa pagtuon kanimo. Makakabot ka sa kahibalo kung ikaw magatuon. Mo ni mga igsoon, di kinahanglan ka na pagpamadlong o pagpanudlo. Badlungon ka, sayop ng imo. Mao kini ang tinuod, pinasikad sa pulong sa Dios. O niya nagayon, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulit, kay kanang imong gibuhat, dili ka na sakto, sayop ka na, kinahanglan ka ng imong sayop, imong ikurik ka na. Ikurik yun nimo na ka. Himuon yun nimo ng insakto. Alang sa pagpanulid o alang sa pagmatuto. At matutuon gayon ikaw. Aron, kung ang imong kinabuhi matudluan, matulid, pinaagi sa pagbadlong o sa pagmatuto, mamahimo kang matayon. Mato pa din, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, moabot ang pagka-perfect mo at tubangan sa Dios. Perfect ang tao, gagibuhat sa Dios sa sinugdan. So, mabalik ang imong pagka-perfect kung ikaw magbadinawaton sa tuga sa Dios nga mao ang balaang kasulatan. Mayon ka, di mo ko perfect tao man ko. Kung tao ka, subject ka sa yawa. Unsa ang tao? Ang tawhanon. Kung tawhanon. Ug matod pa sa Korinto po, ang tao nga dili espirituhanon, dili makatugkad. So gikinahanglan gayud nimo nga imong pagatun-an ang pulong sa Dios aron makabot nimo ang kamaturan. Mo ni mga igsoon, aron ang tao sa Dios
hingpit, masinangkapan, mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang mao na bisan unsay imong pagabuhaton sibo sa kabubuton sa Dios. Dili na kaingnon nga dili na pahawa pamumuhat og dautan, wala ko kamoy kaila. Ngano tungod kay nahimo kang hingpit atong bangan sa Dios. Nahimo kang magamit, mapuslan sa tanang maayong bulaton, dili daotang bulaton. O dili na masayang or makawang ang imong pagsimba sa Dios. Ngano tungod kay ikaw nagatuman sa iyang mga pulong. Mo ni mga igsuon, di kinahanglan nato atong i-open ang atong hunahuna. Kinahanglan magaampo kita sa Dios nga ang balaang espiritu mao'y magatudlo kanato sa kamaturan. Nagingon ang Biblia, ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labutan. Salig sa Dios nga may tag-iya sa tanan. Mao ni mga igsoon, gikinahanglan kini kanato. Nga gikinahanglan gayon alang sa mga tao nga nanganinguha sa kapahulayan sa kalag. Anos amo abot ang kapahulayan sa kalag. Nag-abot sa tukma nga kapanahunan. Mao kana ang atong kaluwasan. O karong panahon ng mga igsoon, haduol na gayud ang pagbalik sa Dios. Dili man ko propeta. Apan kun imong basihan ang pulong sa Dios, nagakahaduol. Nagaingon gani ang mga si San Lucas, ang pulong sa Dios nagaingon nga hapduol na akong mubalik nga kanus ani na sulat 60 AD. 60 AD. Samantala nga karon 2020 AD na. Namatay si Ginoong Hesus 33 AD, nahimugso ang iglesia sa tuig 33 AD. Ug matud pa sa Biblia, ang usa ka libo ka tuig sa tawo, ang usa ka adlaw sa Dios, ingon og usa ka libo ka tuig sa tawo. So hapit na mo duha ka tuig. Kung tukma na kini mga igsoon, ang Dios ray nasayod. Bisan ang anak sa tao wala masayod siya pagbalik. Mao ni mga igsoon, unsa ang giingon na Apostol Pablo, nian ang Pedro, anian na kita sa kauliang mga adlaw. Unang Pedro 1:3, kantod sa unahan. Mao kani angay natong masukwan. Nga ang kaluwasan andam na aron igapadayag unya sa kaulihang mga adlaw. Nag-andam na ang Dios ug ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Bisan pang mga apostoles, ang mga propeta nagpakisusik kung kinsang tawhana o unsang panahon na ang ipasabot sa Espiritu ni Kristo og sa ilang pagtagna nagayong dili sa ilang panahon kun dili dinhi kanato nga nagalagad ni Kristo. Mao kini mga igsoon ang dako kaayong panahon kay gayunan nga atong gipaabot nga kita madala gayon sa pagbalik ni Kristo. Kay gitagana na andam na aron igapadayag basa. Sige. Dalaygon ng Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay ug ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malawos gid natipigan didto sa langit alang kaninyo nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron gabatayan unya sa kinaulahiang panahon. Kada ba? Na? Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoo. Tungod sa iyang dakong kaluoy, kita iyang gianak kalusa. Kanus kita na anak kalusa. Matud pa ni Ginoong Hesus ngadto kang Nicodemus. Gawas kon ang tao nga mataw sa tubig ug espiritu, dili gayud siya makasulod sa gingharian sa Nangutana siya, naglibog si Nicodemus.
unsaon ba nako pag-anak og otro, Ginoo? Musulod ba ako balik sa taguangkan sa kuyanan nga tiguang naman ko? Ha? Kita iyang gianak pag-usab pinaagi diha sa bautismo. Sa dihang gibautismuhan ka matod pa sa Roma 6, gilubong ka uban kang Kristo. Nakaambit ka siyang kamatayon o nabanaw ka sa samang paagi. Mao ni dalaygon ang atong Ginoo, ang Dios o Amahan sa atong Ginoo si Kristo nga diha tungod sa iyang dakong kaloy kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglao. Usa ka buhing paglao pinaagi sa pagkabanaw ni sa Kristo gikan sa mga patay. Roma 6. Chris. Wala ba ka muna mahibalo nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon. Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniyang ngadto sa kamatayon. Aron nga maingon sa si Kristo gibanaw gikan sa mga patay pinaagi sa himaya saman kita usab managgawi diya sa kabag-o sa kinabuhi. Mao ni mga igsoon. Og matud pa sa unahan sa atong gibasa, og ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot. Usa ka panulundon nga dili madunot. Dili mabuling. Pirming putli, pirming limpyo, walay sambog. Dili malaos, pirming presko og blooming. Ginatipigan didto sa langit. Alang kaninyo nga ginabantayan sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan. Ginabantayan sa gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron igapadayag unya sa kinaulahian panahon. Mao kini mga igsoon nagahisgot si Apostol Pedro sa kinaulihang panahon nga mao kini ang katumanan sa gitagna ni Propeta Joel nga ang kaulihang panahon mao kini ang atong kapanahonan. Og si Pedro mitindog diri kay lahi sa inyong pagdahom kining mga tawhanan dili mga hubog sanglit karon ikasiyam pa paman lamang katakna sa kabuntagon. Apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel. Og may tabo sa kaulahi ang mga adlaw nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa espiritu ang tanang mga katawhan. Mao na kaulahi ang mga adlaw. Unsang tuiga kini nahitabo sa dihang gibubo sa Dios ang iyang balaang espiritu. Napulo kaadlaw gikan sa paghatag kaniya ngadto sa iyang mga apostoles sa Great Commission, sa paghatag sa pagpanglakaw kamo ang tinun-an ang tibuok kalibutan og magabautismo kamo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mao kining panahona mga igsoon nga gipahuwat ang mga apostoles nga masuluban sila gahom. Og mao kini ang katumanan. Mao kini ang gitagna ni Propeta Joel nga ang Espiritu sa Dios igabubo ngadto sa tanang tawo. Mao kini ang kaluhiyang panahon ug ang kaulahiyang panahon niabot na niining atong kapanahonan karon. Andam na ang kaluwasan, andam na aron ikapadayag unya sa kaulahiyang panahon. Ngano man tungod kay anian na kita sa hinugmoy nga kapanahon. Unsang tuiga kadto? Tuig 33 AD. 33 AD. Unsa na kitang tuiga karon? 2020 AD. 13 years na lang aron mutangkod nga 2000 ka tuig. Og matod pa sa mga propeta, ang mga propeta nga nagtagna mahitungod sa grasya nga igahatag kaninyo
Kini sila nangita og nagpakisusi, mahitungod ni ining maong kaluwasan. Mahitungod ni ining maong kaluwasan. Kinsa ang gitagan-an ining kaluwasan? Sa ang mga kaluhiang mga adlaw, ani kita na sakop sa kahuliang mga adlaw. Ilang gisusi kinsang tawhana unsang panahon na ang gipasabot sa Espiritu ni Kristo nga sa diha kanila sa ilang pagtagna sa mga pag-antos ni Kristo ug say maya nga modason nini og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagan sila diya sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita. Kinsa ang maayong balita? Marcos 1:1, si Jesus ang sinugdan sa maayong balita. Amen. Mao kana ang giwali ning atong kapanahonan. Amen. Mao ni mga igsoon, pinaagi sa Espiritu Santo, pinadala gikan sa langit, mga butangan niini, ang mga manulunda nangandoy sa pagsugod. Amen. Lord. Praise God. Salamat sa Ginoo. Mao kinig mga igsoon ang atong kaluwasan nga andam na aron ipadayag unya sa kaulayan. We are now in the last days. Last days. Imagine pila ka years. More than 1,000 years, almost 2,000 years gikan sa pagbubo sa katumanan sa propesiya ni Propeta Joel o si Apostol Pedro nagapamatuod niya sa tuig 33 AD o nagapamatuod karon sa atong kapanahonan nga mga katawhan nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo. Amen. Nga pinadala gikan sa langit. Praise the Lord. Mao na mga igsoon, bisan pang manulunda nangandoy sa pagsugod. Amen. So dalaygon ang Dios mga igsoon tungod kay andam na og gitagana na sa Dios ang kaluwasan alang sa mga katawhan nga mudangop og mubuhat sumala sa subay sa kabubuton sa Dios nga musunod ngadto siyang dalan mupasilong o muhagop diha sa kamatuoran kay ang maong dalan og kamatuoran mao kana ang destinasyon, mao ang kinabuhi pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Salamat sa pulong sa Dios nga iyang ipadangat dinhi kanato karon. Nga diin kita magakinahanglan gayon nga atong pagasusihon ang pulong sa Dios nga mao kini ang atong gikinahanglan nga makabot gayud nato ang kamatuoran og makabot gayud nato maangkon ang igapadayag na sa kaulihang panahon nga mao ang kaluwasan nga giandam sa Dios alang sa matag usa. Mauna mga igsoon nga bisan pang mga propeta nga nagtagna may tungod niini nagpakisusi. No? Wala dili sa ilang panahon kun dili dinhi sa atong kapanahonan karon. Mauna nga nag-ingon, praise God, nag-ingon ang pulong sa Dios. Nag-ingon si Apostol Pablo, panlimbasugi ang inyong kaugalingong kaluwasan. Nag-ingon si Apostol Pedro, bosa labi pa gayud nga isiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Nag-ingon pa gyud si Apostol Pablo, lisod man ganing maluwas ang mga mataron. Unsa ka ko'y dangatan sa mga dili Diyos nun o makasasala. Mo na mga igsoon, karon nag-ingon ang Biblia, karon ang adlaw sa kaluwasan. Dili ang grupo mo'y nag-ingon, kun dili ang pulong sa Diyos mo'y nag-declare niya na, karon ang adlaw sa kaluwasan. Dawata ang Diyos. Hagop pa
ang kamatuoran. Buhata sumala sa kabubuton sa Dios. Ayaw paghahiya ang imong kasing-kasing. Mo giingon sa Biblia, tumana ang iyang pulong kung imo kining pagatumanon. Usa ka nga makaangkon sa gingharian sa Dios. Nga mao ang kaluwasan nga andam na alang nga ipadayag kanatong tanan nga nagabuhat sumala sa iyang kabubuton. Dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Magahisgot kita og maon sa masama ug ato kining i-continue og maon sa mga katudlo-anan nga angay natong basabtan. Introduction pa dis atong pagatun-an mga igsoon. Wala pa ta makaong abot sa unang ang pero nagahisgot kita sa sukad sa imong pagkabata. Sukad sa imong pagkabata. Atong subayon kana kung unsa ang sukad sa imong pagkabata. Nagaingon ang Biblia, tudloy ang bata samtang kuan pa siya, bata pa siya. Kay nagkatigulang niya, dili gayod siya mobulag gikan niya na. Muna nga mo igiingon sa atong gibasa ganiya sa 2 Timoteo 3:15. Sa diyang bata ka pa, nasayod ka na o sa pagtuo may tungod sa kaluwasan. Muna mga igsoon ato kanang sundon ang pulong sa Dios. Sundon gayud nato ang pulong sa Dios. Kay mao kini ang gikinahanglan alang sa kaluwasan sa atong kalan. Kung sa ginong gingon ni Jesus. Makabaton kamo sa kapahulayan sa inyong kalan. Kung makita ninyo mga igsoon, kining atong programa, dili wala kamo kakita nga dunay awit. Wala kamo kadungog nga dunay awit. Wala kamo kadungog nga dunay mga pagpangamusta. Labi na ng uso karon nga shout out. Wala gayud kana nato. Ang atong gipakadakan mo ang pulong sa Dios kay mao kana ang pagkaon sa atong kalag. Kay nagaingon si Ginoong Hesus, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kun dili sa matag pulong nga magagawas sa baba gikan sa Dios. Mao kana ang atong dakong tumong. Wala kami magwali alang sa among grupo. Wala kami magwali aron daghan kami. Wala kami magwali aron magpasundayag kami. Ang among gibuhat nga pagwali mao nga ang matag usa makakabot ngadto sa paghinulsol. Mo'y giingon ni Apostol Pedro. Mao na mga igsoon. Walay tao nga nagsuhol kanamo aron kami magwali. Kinabubuton nga gikan sa Dios nga kami voluntaryo nga mialagad sa Dios ug walay suhol nga bisan unsang butang nga among pagadawaton nga gikan sa tao. Kay ang atong suhol mga igsoon haduol na. Haduol na. Amen. Oh. Lord. Praise God. Mao kana ang atong gitinguha. Mag-unsa man kanang butang ang tibok kalibutan imong makabot. Maangkon imong tibok kalibutan apan kapildihan sa imong kalag. Wala kanay kapuslanan at tubangan sa Dios. Unsa man ka kagamhanan kanang imong bahandi dili kana makabayad sa kaluwasan nga gihatag sa Dios alang sa matag usa nga nagatuman sa kabubuton. Amen. Mao na mga igsoon. Bisan pag unsa ka kabantugan ni ining yutaa, wala kay gahom nga makahimo sa pagluwas sa imong isig katawo ug sa imong kaugalingon. Gawas kung muluhod ka mo itikubo ang imong kaugalingon ngadto sa Dios ug mubiya sa tanang nimong buhat sa pagkadautan ug alagad ka sa Dios sa tibok nimong kinabuhi uban sa pagsunod sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo mo so. Praise Jesus. Hallelujah. Dalaygon ang Dios ng kagabion ng iso. Na siya
nagaauhag alang sa matag-usa. Nagaauhag ang Dios alang sa matag-usa. Amen. Praise the Lord. Nga kikinahanglan imong dawaton ang imong kagalingon. Praise God. Salamat sa Dios ni kagabion nga kining atong gisgutan karon dili ini kabayran og sakit. Kaning kaluwasan nga atong gitinguha walay bahandi nga ikakumpara niini aron makabot. Gikan kani sa Dios nga bisan pang mga manulunda nangandoy sa pagsugong ni ano. Oh, nangandoy ang mga manulunda. Wala pa kini. Mao kini gibasa ganina nga ang mga tinago sa Dios. Tinago sa Dios. Igipadayag kini nag-abot sa tukma nga panahon. Mao kani gikinahanglan alang kanato. So dalaygon ang Dios ning kagabion nga kitang tanan gikinahanglan ang atong pagkamadinawaton sa pulong sa Dios. Buhaton nato kung unsa ang angay natong pagabuhaton nga magkahimo makabuhat kita sumala og subay sa kabubuton sa Dios. Ayaw himua nga imong dipinsahan ang imong relihiyon. Ayaw himua nga imong dipinsahan ang imong sayop nga pagtuo. Ayaw himua nga imong dipinsahan ang imong gituuhan nga kamatuoran tungod kay kana na akon imong ikumpara nimo. Dili kana makahimo sa kamatuoran nga iya sa Dios. Maoy kuha buhata ang kamatuoran nga gikan sa Dios. Mao kini mga igsuon ang gikinahanglan alang kanatong tanan. Mao kini nga adunay tinuod luyo sa kamatuoran nga aton Ginoo. Amen. Dalaygon ang Dios. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga siya nagahatag kanato karon. Himua mga igsuon nga bisan unsa pa kabug-at sa imong kasing-kasing nga magatuman sa pulong sa Dios. Buhata kini. Kay nagaingon ang Biblia kung imong ipadayon katong pagbasa sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 3 hangtod sa unahan nga diin pagaantuson ninyo sa makadiyot ang nagkalenlaing mga pagsulay. Nagkalenlaing mga pagsulay aron lamang sa pagsuta kung unsa ka tinuod ang imong pagtuo sa Dios. Praise God. Salamat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Og salamat sa Dios nga ang matag usa ka nato karon nang hinaot ako nga nagmalipayon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga ang matag usa magadawat sa pulong sa Dios nga maoy atong kapasikaran sa atong kabag-uhan o kaluwasan. Salamat sa Dios ning kagabion magampo. Labing balaan og silimbaho na mga Dios. Lord, salamat kayo sa imong panalangin nga imong gihatag kanako. Sa pulong nga imong gipadangat dinhi kanamo ning kagabion. Nga bisan pang mga katawhan nga nagatan-aw niini amahan, ikaw magahatag kanila sa kasing-kasing nga madinawaton ug magtinud-anon nga mong alagad kanimo nga mabuhat sumala sa imong kabubuton nga naninguha sa kaluwasan sa ilang kinabuhi. Lord, tabangan mo ang matag-usa kanila. Hatagan mo pagdugang kaalam kay balo sa pagsuta sa kamatuoran, Lord, aron ilang masabtan sa tinuod ug sa tataw gayon nga kining maong pulong nga imong gipadangat karon mao kini ang pulong nga nagahatag sa kinabuhi. Salamat Lord sa tanan nga mga katawhan nga miduyog kanako karon nga nagadawat sa imong pulong. Dalaygon kamahan sa walay katapusan. Panalanginan mo ang matag-usa ning kagabion. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, mapasalamaton ako sa Dios nga siya nagauban kanato sa atong pagkisgot sa pulong, sa iyang pulong
Og mapasalamaton usab ako kaninyo uban sa akong kauban niya akong anak na si Salma nga ang matag usa ka nato niduyog sa paghisgot sa pulong sa Dios. Mao kini ang pinakamabulawanon nga panahon sa atong kinabuhi o sa atong tibuok kinabuhi nga magahisgot kita sa pulong sa Dios. Kung dili katong mga pulong sa palabaw, dili katong mga pulong sa chismis, kung dili pulong sa kamatuoran nga nagdala sa kinabuhi. Salamat mga igsoon sa inyong pagduyog kanamo og ako magapanamilit uban sa kong anak, magapanamilit kami kaninyo ng kagabion nga magaingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Daghang salamat.